Yo, what's up guys? Welcome back. Ikaapat na data karon no sa bulan sa Disyembre. So karong adlaw guys, naaday ko karon sa Dome. Continue day gihapon ni siya guys no sa pagsaulog sa International Day of Persons with Disabilities. Ang nakalahi lang ani guys kay mga officer lang ang gimbitar kada barangay. Particularly sa president o sa secretary. Unya, diri po ko nakakita guys og pinakadako nga sabad o diba kanilaging tagsaratam kagaw og balay guys matagaw jud ta. Sa wala pa day nagsugod ang program guys, nagpalista sa day mida diri sa lamisa para attendance pud ba. Basin day na ipanghatag di makadawat pud ta. Pagkahuman guys, gisugdan dayon na sa pagampo. Before ta magsugod sa program guys, magampo sa gyud tadaan para hapsay ang dagan sa tanan ba. Unya, naghatag pud day no og motivational speech ang among pinakahid sa MSWD guys, si Ma'am Janet Panilag. Unya guys, while nag-speech si ma'am, nag-distribute na dayon sa mga snacks. Mao gyud akong ganahan kayo guys. Pero action ko kabala ka ani guys kay gilaktawan mi ni ma'am. Abi jud na ako og nahotdan nami guys. Bitaw unsa ako pagtulon aning pan walay pang tulak. Human guys, nagpa-parlor games sa buzila ani nga time. Ang parlor games ilang gidulaan ni is Bring Me. Paunhanan ni siya guys kinsay makadala og butang nga isulti sa host. Pero kita nga baldado guys, maglisod og lakaw, di na lang gyud ta magapil-apil ani no. Tan-aw na lang gyud ta sila. Makalingaw ra man gyapon guys bisag nagtan-aw ra ka, malipay sad kag apil. Apres ni siya ma'am. Lumay. Sa pangalan ani. Suplay na color green. Green color. Color green na suplay. O na green na suplay. May doon. Kapag nakabiling na busa. Okay. Sa pangalan ni ma'am. Okay, ma'am. Edeline Datinunas. Unya guys, nagistorya na po diri no si Ma'am Marites Sugano, mao ni among dati guys nga focal person. Unya ang gisgutan niya nga time guys is about leadership. Sakto kayo nga topic guys kay halos mga leader man gud puding na diri karon kada barangay. Unya pagkauman nato guys, gisugdan na dayon ang raffle no. Unya mo din ni sila guys so ang mga nakadawat, grabe swerte kayo sila guys kay nabunot tayo ilang mga pangalan. Pero kita aning malason kayo sa mga raffle puyo na lang gyud tang malinaw na ni guys. Pero charot lang tanan dai mi nakadawat ani guys oy. Walay ni uli ani nga luhaan. Siyempre di na pwede sa ato ang katilingban. Bitaw charot lang. Salamat kayo Mayor sa imong 10 kilos nga bugas sa gihatag sa mua. Unya pagkahuman nato guys, taniudto na dayon mi. Unya human sa paniudto guys, nagsugod na dayon ang training unsaon pagbuhat og liquid dishwashing. Mao din na siya among trainer guys. Unya kanang nakita nyo da sa lamisa nga ipanglapag, mao na siya ang mga ingredients guys unsaon pagbuhat sa liquid dishwashing. Unya syempre napo na siya mga manual guys unsaon pagbuhat. Unsay tama nga pagtakos ug tama nga pag-ukay kay di man na siya pwede paspason og ukay guys no kay di man na siya ma-perfect. Unya dapat sakto gyud pud mo pagtakos, dili mo sobra o dili pud mo kulang. Sama ra gud sa imong paghigugma sa iya ha. Nga sakto lang, walang labis, walang kulang. Bitaw charot lang.